Ada ka pre nga. Tado ni may mga motor pre. Ay, pre. Tumba man lang kita. Pre, tagay pre, kay nabot na pre. Sige pre. Hari ko imuha na pre. Mga motor ni pre, oy. Imuha na kaya ko sunod. Kira mo sige. Imno na ko pre, kay mo manabot ta. Oh, sige ba total tabuan kay para nga baka ningaw-ningaw ta dito kay Murag. Mo na pre ha. Mga pre. Nya. Ato na pre. Kaya ta to kay Oh, sige pre. hapon na ni. Pero, tagay na pre. Nakapon mo na pre. Tagay, one shot na pre. Oh, Kay wala ka ta. kay murag hapon na ni. Nya. Ikaw ko rin dala pre, kay Murag. Sangat. Pre. Ako, ikaw. Ito na dala. Oh, sige ah. Sigurado pagdala ha. Wah, akan satu kayak ini aku pre. Kayak pre. Ay pagdala pre. Siga Akan satu kayak ini aku motor pre. abi sa. Ayo, kulit pre kayak mata ini kayak ini bener mata pre. Oh sige. Siguro arap pre ha. Ah, siguro kayak pre. Akan satu kayak ini aku motor pre. Kaya mo ta pre. Tanawa pre. Ada ka pre nga. Tado ni may mga motor pre. Ay pre. Tumba man lang kita. Adik game imbitar nih disgrasya pre. Inom ko ta pre. Atay pre. Atong ilim non pre, di mo pre. Ay ninte. Nabuka pre. Ha? Nabuka. Nya, saon ta man ni ron? Nabuka naman tong ilim non. Wala na tayo mo na ni Ron. Ah, di magsilbi na pre. Kante sa kita. Naipit ra gyud. Ipit! Aman ang hotel! Aman! Aman hotel! Ako lagi kuha kay bisig malata. Ako lagi kuha kay basig malata. Ha? Atay, ato ang ilim na ba? Di maroon! Patinduga sa pato sa lakyan pre. Di ta kabot tabuan ron. Ha? Patinduga sa kay bisig di ta kabot tabuan. Ay, bagay pre. Sa kaon magina pre. Nya, ato ilim nun pre. Awa na. Buka na. Amaron ang kabuta pre. Ay. Di maroon! Nawala na. Ah, di masilbi pre. Atong tagayan. Kay, Sa itong laga na ilim nun. bago. Na ilim nun. Kayon. Ang atong tagayan, di maroon kay itong may tagayon ba ta pre? Tubla na pre. Awa. Diba, pre, oh? Ah, sige, pre. Ano, mag-abre, pre? Ano ba mag-abre pre? Tagay na. Eh, para nga ma. Okay na kayo na, pre. Tagay! Tagay! Kayon ta ni. Dali kay. Mo, lakat pa tayo. Sige ah. Karate, mo ni nakapatumba na to, pre. Kung wala ni dili matumba. Pre. Dali oh, padayon pa ron sa atong atuan. Okay na ka, pre? Pre, okay pre. na? Ha? Okay na. Ingon ka, di ka hubog. Sukam lagi. Sige, kaya pa. Kaya? Nya. Kaya pa. Mo, lakat na po ta. Pre, dili lang mo dayon pre, kaya disgrasya na ta pre. Dili lang magtiwas sa ginom pre. Kay basig makaduhaan pa na ron. Oh, sige, pre. Mas maayo, pre. Dili lang ta. Mas maayo, pre. Ate lang motor kay mag-inom ta pre. Sige, pre. Kagaya. May pamukungko pre, kay murag siguro ni. Nya. Mag-inom lang kita. Inom lang ta kay Sige, pre. Imuha. Kung tayo. Imuha man to, pre. Imuha na po na. ako na pre. Oh, kay dako ko kayo pasalamat, pre. Imo kong kunggan, pre. Kay manikuro man ta pre. Kani, kay na disgrasya naman ta. Pero salamat, pre. Aper sa, pre. Budlay na ama usban. Salamat ko kayo magdako nga imo kong kunggan kay na disgrasya na ta nya. Imo akong gipungan, wa. Dili lang ta dayon mag-inom lang ta, pre. Sige, pero kuha ni. Mo ta kaya. Ya, aper sa kutro, pre. Kay salamat ko kayo magdako nga imo akong Sige. kunggan. Sige. Salamat, Kaya pre. ta.